Mag-video ko diri kay pang reels ba? Tiada kay view diri oh. Oh, tiada kay view mga palangga. Tiada kayo. Tiada limpyo kay tubig diri ba? Ah, ngani oy. Uy. Pinsa man lang si Boss Bornek ni. Boss. Boss Bornek. Uy. Dira ko diri. Uy. Kamu sama ka dia? Ang oy. No, saan mga natagdan na dungkoy naman ka? Ano na? Si Mila ito jud ko ani ba. Uy, unsa man tawanan eh? Asa man diyan ka? Diri ga video-video ko diri pang reels. Unsa man? Dama ko naman kaglumboy lagi. Ganiyar ako diri. Oy. Uy. Abot ko sa akong kadit ba niya. Uy, na kay kadit. Naabot oy. Na kay kadit ay? Si Meloya jud ko karon ba. Ano, maari pa ba turun nga no ulan man? Ano? Gusto na ko mo ulit. Nawala sa ko oy. Gibutom na ko diri ba. Uy, na kay kadit niya wala ka gadalaw kuan pagkaon. Kasi pagkaon mo si mo ang chicks. Wala ko kabalo sa akong lakaw karon. Si Meloya jud ko. Mata na ting halapay ko ni mo boss nga. Dungkoy naman ka. Wala ko may balo sa akong tuyo ay. Ano natakdan mga dungkoy? Kasi may kumpleto ko ganiya pagikan na ako. Pagabot na ako diri gimino ako. Ay nawala ako diri. Uy, gana man na. Mo gahukas ka. Grabe ang ganiya diri. Oh, enchanted house naman eh. Murag wala may mga tao na mulo diri ay. Wala bitaw mga tao diri. No. Kaya mo sa pa ba? Makalog ano ni Mas Blessy ba? Uy. Nangarap pa ka mo halog ka? Si Inday Lisi ra jud ang ako ang kami nga wan ron panahon na. Lisi kinsa man lisi? Ako ang kaibigan ko ay. Ano ibo ka na lisi? Nga asa baron wala man ulan man. Di na tumari ba? Si Minaluya jud ko ay kay maestra man gud do niya. Ah, maestra pa jud. Dili naman siya managad na ako. Agi. Nya, si plano ni mo ron. Dili ra ko ay. Bro, ang ginusa ka diri nagol de ka. Si Minagul ay luya pa kayo. Nya sa man mo na ron? Nagulat ra ko luya ay. O magulat gitsatan di mo. Nga pareyon. Wala ko cellphone. O ka cellphone no nya. Magulat ka diri nya wala man siya update. Luay kayo. Wa man siya nakabalo nga naday ka diri. Anggot ay medyo kaulan ra ba gud ka. Oh. Ulan gani no kusog kay ulan. Na. Na, bali luya nimo. Dili ra ko matulog ay. Matulog ka dire nga. No, may bungbong dire. No. Sa man ni nangaguba naman gani mga balay dire oh. Isud kaayo ni magpaabot ta ba. Ah, mo ay pagpaabot oy. Dili ta pamaon. Di ulan na lang ko diri ay luay kaayo ko ani. Bali luya bitaw nimo. Dili na to si Ma'am Lacey, dili na to siya pwedeng ma-distract ba kay kabalo man jud ta ato nga dugay na to siya sa kaliwa kay. Ayo, urang maestra busy kay na. Busy kay na maestra nya. No. Ikaw ato, dili na ka matagdan ato ba? Kasabot ni Domingo. Ay wala man siya abot diri. Igasabot kay mo nya. Na jud ko ani ba. Nya sa man na ron. Ato na sila. Kain pa, unsa man ang inibala? Akong dala ay kuha na. Pang kuha na. Pang birthday. Ay makakuliha. Makaon man tanan nya wala pa man naluto. Dili pa na pwede makaon. Dito gibutom sa kain niya. Wala. Wow. Wala pagkaon diri kay wa may tao diri. Emsa. Murag gikapoy na makubleng ko diri. Oh. Tindog po. Asam ka? Kadungdung ka sa dalan diri. Nama dalan dira oh. Nama dalan dira. Dira. Oh dia. Diri pikas na pod. Ah, Problema wala ko kabalugasan na paingon. murag kami ba nagdiyak ko dito sa niya oh. Dia ka ni agi paingon diri. Uy. Nawala ko. Sa lamig ni. Ay, kuha ni. Mga Hoy. Hoy. Ay, kuha tao, hoy.
Hoy! Hoy, Boring! Ako na pinalin! Hoy, hoy! Hoy! Wala! Hoy, ako na!